Musta ka niining sayo sa kabuntagon? Gusto ko nga mag-share sa pulong sa Ginoo niining sayo sa kabuntagon samtang dili pa ka munaog diha sa imong panimalay. Salmo 49 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 20. Ang pulong sa Ginoo higala nag-ingon, pamati niini kamong tanang katawhan sa tanang dapit, gamhanan o dili gamhanan, dato ug kabos. Isulti ko ang maalamong mga pulong ug ipahayag ko sa tin-aw gayud ang akong hunahuna. Paminawon ko ang panultihon o isaysay ko ang kahulugan niini samtang magtugtog ako sa alpa. Dili ako malisang panahon sa katalagman, bisag libutan ako sa mga kaaway, sa mga taong nagsalig sa ilang bahandi o ang hambog sa ilang kadato. Ang tao dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao. Walay igong salapi nga iyang ikabayad aron mabuhi siya hangtod sa kahangturan ug dili mahiadto sa lubnganan. Nakita nato nga bisan pa ang mga maalam mamatay, ingon man ang mga buang-buang ug ang mga kuanggol ug ibilin nila ang ilang bahandi ngadto sa uban. Ang lubnganan maunay ilang puloy-anan sa dayon o magpabilin sila didto sa walay katapusan. Bisan pagkanhi may kaugalingon silang yuta. Ang pagkain nila sa tao, dili gayud makapugong sa iyang kamatayon. Mamatay gayud siya sama sa mga mananap. Tanawa ang mahitabo niadtong nagsalig sa ilang kaugalingon ug ang dangatan niadtong nagsalig sa ilang bahandi. Mga matay sila sama sa mga karnero ug ang kamatayon mao'y ilang magbalantay. Madto sila sa lubnganan ug madunot ang ilang lawas. Unya ang kalibutan sa mga patay maunay ilang puloy-anan. Apan luwason ako sa Dios gikan sa gahom sa kamatayon ug dawaton niya ako. Ayaw kasi na akong madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato. Kay dili niya kini madala, hinig kamatay na niya, dili mo uban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Bisan pag magtagbaw ang tao niining kinabuhia ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson, mamatay gihapon siya ug mutipon sa iyang katigulangan didto sa kangitngit nga walay katapusan. Dili makapugong sa kamatayon ang kabantog sa tao, mamatay gayud siya sama sa mga mananap. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong karon nga kabuntagon atong gibasa mga kaigalaan ug mga kaigsuon. Hinumdumi higala igsuon nga ang kinabuhi nato naghulat sa kamatayon. Usahay kining tao magsalig sa iyang kabantog, magsalig sa iyang pagkainila. Ang iyang gipakadiyos ang iyang bahandi, ang iyang gipakadiyos ang iyang pagkainila o kasikatan. Pero matod pa sa salmista, ang pobre, ang dato, mamatay ug parehas ra ang padulngan. Usahay kining tao, ang mga butang diri sa kalibutan mao pinakaimportante para sa iya. Unya walay panahon para sa Ginoo. Daw para sa tao ang iyang Dios mao ang kwarta, ang iyang Dios mao ang iyang kabantog. Pero matod pa dinhi sa pulong sa Ginoo, matod pa sa salmista, mapobre man ug madato ang matag usa ka tawo, maadto gayud sa kamatayon ug ang bahandi ug ang kabantog, kasikatan sa tao dili makapugong sa kamatayon. Matod pa gani salmista nga ang matag usa mamatay sama sa mananap. Buti pasabot inig kamatay na sa tao, ang atong lawas wala nagibili. Unsa ang pinakaimportante makaigsunan gusto ipasabot sa salmista? Ang mga butang diri sa kalibutan, dili mo hatod kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Gusto sa salmista nga pahinumduman kita na kinahanglan mamalandong ta ng atong kinabuhi diri sa kalibutan, dili mo bato ang atong kinabuhi matapos diri sa kalibutan. Mamatay ang matag usa nga daw sama sa mananap. Gusto sa salmista nga malandong ta nga kining kinabuhi sa dili pa ni kuhaon sa Ginoo. Ato ning itugyan ug ihala diha sa Ginoo. Igalig soon gidasig ko ikaw. Kung dunay mga panahon nga wala kay panahon sa Ginoo, niining panahon na ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom. Nakikinahanglan tagaan nimo pagtagad ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Galig suon, nautong tangang Ginoo nagapanalangin kanimo sa iyang mga pulong ato gipamalandongan ining kabuntag.